Long, ali sa pasaan uling? Hama nagikan? Dito sa ulingan niya. Ibutang sa, kay bugat-bugat pa din eh. Kanong ikaw may nagpasaan na hama dahi mo papa? Ibiyaan naman niya. Ibiyaan na mo sa iyong papa? Kinsa may naguling anak? Ang mama. Nung mama? Ibali ikaw mo nagpasaan? Layo-layo pa na yung gipasaanan? Layo kaya. Layo-layo pa. Nag-eskwela pa ka? Ha? Kung sa'yo grade ni mo? Grade 7. Grade 7? Yang anong wak mga eskwela ka ron? Gilantan mo ko. Itabang na lang kasi ng mama. Gilantan ka niya. Itabang kasi ng mama? Upang huling? May bugas sa balay niya. Baligyan lang naman ni dito para makapalit ng bugas. Walay bugas inyong balay. Baligyan lang ni mo para makapalit ng bugas. Dugay-dugay na mo gibiyaan sa papa? Pila edad di mo gibiyaan ka sa papa? Grade 1 pa lang ko ato ya. Grade 1 pa ka? Musilong sa tabi kay gilantan na ba ka? Ali, kay ulan. Dayong tabi. Dito ka sa lubot. Ali, kay gilantan na ba ka? Diri na ta. Nga nag-inom na kagtambal. Butang. Ha? Ano may mong giinom mo tambal? Sindix, nitagitay niya ni mama sa ako. Sindix? Kamu ra duha sa mama nag-uling dito? Sige no, taon po eh. May pila ra man po halina na imong uling? 100 naman sa ako ya. 100 rin eh, isa ka sako? Ngayon yan, makapalit mo 2 kilo. May na lang makapalit mo 2 kilo? Kung saan man eh, baktas may ni mo padulong dito ah? Layo-layo pang baligyan na ni? Layo ko ya. Imo rang ibaktas? Paita pa yung taon gilantan ka no, pero nanguling gyapon ka ba? Pila na edad ni mo? 12. 12 anyos na ka? Na pila mo ka magsuon? 5. 5? Ha naman imo mga igsuon ron? Kung isa kay Sion, nagninyo na niya. Kung isa kay Sion, kung nanguling dito sa mabuhay ni Uban sa banas akong ate. Oo. Unya, ang duha? Ang isa kay na-eskwela niya, ang isa kay nag-working sa Surigao. Nag-working sa Surigao? Ang kanang nag-eskwela, nara sa inyong balay ron? Kung saan na may grado? Grade 8. Grade 8. Magkuwang sa imo ha? Bisa gilantan ka ba? Nanguling gyapon ka para makatabang ka sa imong mama? Maluoy mo kasi ng mama ya. Ha? Maluoy kasi ng mama. Maluoy ka sa imong mama? Sige, ani na lang ha. Okay ra sa imo ako ipalit na imong uling? Ikaw ya. Pila na imong uling? Tag 100. Ako na ipalit na niya. Ay na lang iagtog kuan ha. Dito layo-layo pa mga nang baktasan na. Letong ko na Tag 100 naman niya. Tag 100 na? Sige lang, imuha na lang na. Gamat na niya. Ipalit na ni mong sudan kuan ha. Bugas ha. Nya ka niyo, ipalit ni mong sudan Gamat na niya. Nya ipalit mo dahil ni mong tambal ha. Dungagi pa na ipalit ni mong tambal. Ha? Kunya ang kanang uling, layo-layo pa yung gibakta sa ano. Pwede rin na ni mo ibilin diri. Nya mo balik pa ka dito Magpalit pa kag bugas ano niya. Magpalit pa kag bugas? O sige, ibutang na di ang uling. Way manghilabot diri. O sige, ibutang na i-plaster na to na diri. Diya. Ya, plaster. Bugat ibutang. Bugat man niyo. Nya, long maura tulong halong. Ani na lang balik lang kasi mong mama kaw. Nya pagpalit og tambal, kay gilantan na ba ka? Gamat na niya ha. O sige kaw. Ama diri ra man ka mo agi no. Amay, pwede ra man diri siguro. Ito sa kuya, salamat na niya. O sige. Pagpalit og tambal ha.